sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Vina. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. I love you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Vena. Recorded by X Thunder Gaming. Asa naman ka si Mark? Kulpaan man ko eh. First time mi nga magkita mi kay LDR man mi. Unya, pero meron mi mag-video call kay naman siya sa Dubai. Pero karon nga niya na siya dinhi sa Pinas. Ug magkita na gyud mirong adlaw. Gikulbaan ko. Vina, Mark? ikaw gilagi. Bisag nagtalikod ka pero klaro kayong ikaw. Finally, mahikap lagi ikaw. Gakos. Kumusta? Okay na. Ang akong pasalubong. Halakan. Sorry ha. Nahurot na lagi. Kung saan nga nahibaw na ka. Daghang kayong tao sa amo nga napagay ko yung mga anak. Okay rahan, uy. Nakasabot ko. Sorry, Kidan. Noon sa siya, uy, okay na lagi. So, asa man taron? Unsa kay mayo kung mutsikin ta hotel. Ha? Sige na, para mas makaspend pa ta og oras na tunduha ba? Mark, han. Sorry, dili ko pwede ron. Nako importanteng buhaton, good. Mao ba? Oh, han. Sorry, ha. Sunod na lang. Mangita na lang sa tagkakanaan din, hey, aron maka-dinner na ta. Nganong wa man ka mosugot? Basin niya, pang one night stand ra ko niya. Mao sa gyud nay, dili na ko masabtan nimo. Sa kadagag pwede nimong patulan no, ana gyud kas tawo nga minyo. Day, buwag na sila. Oo, nasa ni mga anak, pero nagbuwag sila sa maayong kapuputon. O sa pasad, na naman sila ini ang asawa. Pero kay lisod man ka nang butanga. Na-anticipate naman ka nimo tanang posibleng mahitabo. Siyempre, day, uy. Ako nagipangandaman nga kining among relasyon karon. Dili gini siya sa yon. Og nahibaw ko, nga daghan pa may pagsuway nga maagian. Well, good luck nimo anak friend. Unsa? Mularga na kagbalik? Dali agod. Nahibaw bitaw ka nga usara ka buwan nga akong bakasyon din sa Pinas. Unya, kano sama ka mular ka? Ugma na dayon. Ha? Unya, wala kami nga niya nga wana siya. Gimingaw, pero dili kaayo. Dili pa masad kayo ko emotionally attached sa niya, good. O hinuon. Unya unsa man? Magpaabot sa kaniyang tuig? Hanang, good. Laing duha ka tuig ni sad kay tagduha ka tuig man ang kontrata. Okay ra na uy. Dali raman sa dandagan sa panahon. Maong cute. Ana, I miss you. I miss you too. Finally, after 2 years, nauli na sad ka. Ug na ko'y good news nimo.
Unsa man? Anhin ako for good. Di na ko mulargag balik. Tinuod? O, Vina. Kung mao, dili na ta malayo sa usag-usa? O, Vina. Ha? Mag-ipon na ta? O, Vina. Ug kung okay ra nimo, aniti po na to ang mga anak nako. O unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Okay ra nimo? Sige, way problema. Salamatan. Diretso na ko sa kong kwarto pa. Oh, di na ka manihapon? Dili ra pa. Busog pa man ko. Oh, ikaw, si G. Basta usag ko. Diretso ako sa kong kwarto. Oh, Sige lang. Pasagdi lang sa sala. Kasabot ra kong anong ingon anak sila. pasensya na kayo ha, Vina. Sorry ko kayo. Han, way kaso. Taas masagog pasensya. Swerte ko kayo ko nimo. Mahal lang giti ka. Maong kaya na ko ang tuson tanan para nimo. Vina. Nagluto kog mga paborito sa bata. Tawagan na sila. Oh, sige, malipay gito sila. Ako sila pagkanahugon. Kumusta, Marie? CJ, lamian na mo sa kong luto? Lami pagkaluto. How about you, CJ? Nakagusto ka? Oh, naminasad. Maayo hinuon nga nakagusto mo. Kung maon na ang lamian din mo sa kong luto, di mas maayo. Mas maganahan ako muluto para ninyo kada adlaw. Nalipay ko nga, murag okay ang buot sa mga anak nako. Daan pa ko. Need lang gid sila og more time para lang muhumok ang pagbati nako. Nalipay sa kay ko para ninyo, Han. Wa pag ka mo mabdos, Vina. Wa pa gid Mark. Negative man. Patsikap ka ta. Ha? I'm sorry, pero dili ka makakonceive og baby, Mrs. Oon sa dok? Dili ko makahatag ni mong anak. Shh, ayaw paghilak. Okay raman ako, good. Namasagot mga anak. Pero imo sila mga anak. Dili sila ako. Vina, please. Ayaw na i-stress ang imong kaugalingon, anak. Sige ta na, mamawaliw na ta. Ipagawas ang akong mga anak! Mark? Han? Kinsa ron? Ipagawas ang akong mga anak! Akong asawahan. Pa, dili mo kuyog ni mama pa. Ani lang mininyo ni Tita Vina, please. Kapagod pa, ngira ko din eh. Di ko mo ba niya? Ipagawas sila kung dili mo gusto magpadayon itong iskadalonin eh! Han, Mark, ipagawas ang akong mga anak! iwasan na anak ko siya. Muuban ko nimo. Wa kay katungod nga ipalayo ako mga anak nako! Wa na ko sila ipalayo ni mo. Kabubuto nila nga di mo ba ni mo? Giunsa ninyo pag-brainwash ang akong mga anak, ha? Ikaw, labi na ka! Bis
bisan kanus awa ko gisulti sa imong mga anak nga makadaot nimo. Og dili ko na batasan. Sige. Kung magmagahigid mo, ipaagi tali sa legal nga proseso. Mark. Marie, CJ, mahimo bang masayod ganong dili mo gusto mo uban ni mama ninyo? Dili ko ganahan, tita. Kay sukad lang nga nagpuwag sila ni Papa. Anya na amin niya. Iyaraman ming pasagdan. Sahay ka ni, dili mi makakaon. Kidugay kaayo siyang muuli. Lahi ra nimo. Tinhi, inatiman kaayo minimo. Para kanig ikaw may tinuod na mong mama. Marie, Pinanang gisulti ni Marie, tita. Mong ano lang mininyo ni Papa. Alam mo, gihatag niya, please. Mga anak, ay magkabala ka. Buhaton ako ang tanan nga anira mo na mo. imposible man tuod nga makasalming duha ni Mark tungod kay kasado man siya sa iyang unang asawa. Pero dako kayo akong kalipay. Tungod kay niya nako na feel ang pamilya nga akong pangandoy, kauban ng iyang mga anak. Og nalipay sad ko nga bisan og dili ko ka anak, pero naa ang mga anak ni Mark nga mo'y nagpa-feel nako sa tanang emotions sa usa ka inahan. Dinhin na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Vina nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon gipangayo, awit nga regalohan, I love you. Ang mga kaagi kibuhatan ni Dua sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMM Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Las Mania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw.